paglaom, mayong buntag kaninyong tanan, mayong adlaw ang igpapahulay kaninyong tanan usab nga nanginaw karon. Ang atong tema karong July 31, giuluhan kini og The Danger of Self-Trust, ang peligro sa pagsalig sa kaugalingon. Ang atong teksto makita sa 2 Corinthians 1:9. But we had a sentence of death in ourselves, that we should not trust in ourselves, but in God who raises the dead. Sa pagkamatuod, among gibati ang nadawat nga nanamo ang hukom sa kamatayon. Apan, naingon di ay kadto, aron kami musalig, dili sa among kaugalingon, kundili sa Dios nga mao ang magabanaw sa mga patay. Kapag laom, ang atong mga hunahuna, kinahanglan atong isentro sa Dios. Atong hatagan og mainitong paningkamot nga atong mabuntog ang mga kalagmitang dautan buhat sa atong mga natural nga kasing-kasing. Ang atong mga paningkamot, ang atong pagdumili sa kaugalingon og pagka mapadayunon timbang usab sa walay katapusan nga kantidad sa butang atong gitingwa. Pinaagi lamang sa pagdaog sama sa pagdaog ni Kristo nga atong madawat ang korona sa kinabuhi. Ang daatong dakong peligro mao ang panglimbong sa atong kaugalingon, pagpatuyang sa kaugalingon og nahimulag kita sa Dios nga gigikanan sa atong kusog. Ang atong natural nga pagkahilig gawas kini kon matul-id sa balang espiritu sa Dios, aduna kini liso sa kamatayon. Gawas lamang nga kita kinahanglan nga makigdugtong sa Dios, dili kita makabatok sa tunglo sa epekto sa pagpatuyang sa kaugalingon, paghigugma sa kaugalingon og tentasyon sa pagpakasala. Aron madawat nato ang tabang gikan kang Kristo, atong amguhon ang atong panginahanglan. Kinahanglan aduna kita'y matuod nga kahibalo may tungod sa atong kaugalingon. Kadto lamang ang nakaila sa ilang kaugalingon nga makasala ang maluwas ni Kristo. Gawas nga atong makita ng atong pagkawalay mahimo og atong isalikway ang atong pagsalig sa atong kaugalingon, kita mahimo sa paghupot sa langit nung gahom. Dili lamang sa sinugdanan sa Kristuhanong kinabuhi nga kini pagsalikway sa atong kaugalingon pagabuhaton. Sa matag uswag nato padulong sa langit, ato kining baguhon. Ang tanan natong maayong binuhatan nagadepende sa gahom nga anaa sa gawas sa atong kaugalingon. Busa kanunay nga kita mukabot sa kasing-kasing sa Dios, o kita makanunayon kinasing-kasing nga magasukid sa atong sala o sa pagpaubos sa kaugalingon sa Dios. Ang mga kakuyaw nagapalibot ka nato, kita luwas lamang kung atong batiun ang atong kaloyahon o mukapyot kauban sa pagdakop sa mga pagtuo nga atong, sa atong manluluwas. Kinahanglan mo talikod kita, gikan sa mga libuan ka mga nisgutan nga naagaawhag sa atong pagtagad. Kini nga butang nagaot-ot sa atong oras o nagapukaw sa atong interes sa pagpangutana apan kini matapos ra sa wala. Ang labing hataas nga interes nagkinanglan og diha-diha dayong pagtagad og kusog nga kanunay nato gihatag sa sama sa dili mahinungdanon nga mga butang. Ang kahibalo mahitungod sa Dios og ni Hesus Kristo nga gipadayag sa atong kinaiya may usa ka pagsimba nga labaw sa tanan nga ginahatagan og pagtagad sa yuta og sa langit. Mao kini ang pinakahataas nga edukasyon, mao kini ang yawe nga nagaabli sa mga ganghaan sa langit nung syudad. Kining kahibalo nga maituyo sa Dios nga kaniadtong midawat kang Kristo kinahanglan nga maangkon. The Ministry of Healing, pages 455-457. Kapag laom, adunay peligro sa atong pagsalig sa atong kaugalingon. Kaya sa panahon nga maabot kini nga pagbati kanato, kita magkaanam og halayo sa Dios. Dili kita magpalimbong sa atong kaugalingon o magpatuyang sa atong kaarang sa kaugalingon, kay kini muadto sa atong moral nga kamatayon nga ang buot ipasabot, dili na nato may bawaan asang maayo o dili. Atong hinumduman nga kita nagapadulong sa gingharian sa Dios,
Busa kanunay nato baguhon ang atong pagsalikway sa pagsalig sa atong kagalingon. Og ipunting nato ang pagsalig sa Dios na kung dili pinaagi si ang gahom, dili nato mapuntog ang mga tentasyon sa atong kaaway. Magaampo kita. Dios, og may gugmaon na mo nga man sa langit. Nagaampo kami Ginoo nga kuhaon nimo ang kalagnitan nga pagkahilig namo sa sala. Labi na gayud ang among tumang pagsalig sa kaugalingon. Tabangi kami Ginoo nga among masuklan ang among pagsalig sa kaugalingon ug tumutok diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.